DRPS2 GLT Marketing nagkabalikog nagkabaligya sa tanang agricultural products sama sa kupras, abaka, tangan-tangan, mais o uban pa sa satu o makatarunganong presyo. GLT Marketing abli sa matag adlong Lunes alas 12 sa Uto hangtod alas 7 sa gabi sa adlong Martes o Biyernes alas 9 hangtod alas 8 sa gabi o sa adlong Sabado alas 9 hangtod alas 12 sa Uto. Busa sa pagpamalit o sa pagpabaligya sa inyong mga produkto. Ayaw kalimti. GLT Marketing makita sa RD Village, Poblasyon Malita, Davao del Sur. Ipanagiyahan o gidumalaan ni Mr. Jonathan Junjuntan.